Marajaw na hapon dakbayan sa Surigao. Welcome diri na sa programang 1FM Top of the Hour News. Adlaw karong Lunes, pizza 5 sa buyan sa Mayo 2025. O ganyan ang mga headlines sa Top of the Hour News. Tigbaligya og droga dakpan sa buy-bust operation. Samtang duha patay og laing tulo ang naangol sa nadasmag nga SUV sa NAIA Terminal 1 departure area. Sa detalye sa 1FM Top of the Hour, ang Placer Municipal Police Station uban sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region Office 13 malampusong ni pahigayon og buy-bust operation nga miresulta sa pagkasikop sa usa ka gidudahang tigpahuyot og droga og nasakmit ang 2,720 nga kantidad sa illegal nga droga didto sa barangay Santa Cruz. Si Police Major Nachor, Acting Chief of Police sa Placer Municipal Police Station, na mahayag nga niadtong Mayo 2, 2025 mga alas 9 sa buntag nasikop sa mga otoridad ang usa ka 30 anyos nga layaki o litawo, mekaniko sa motor o residente sa Purok 2, San Isidro Placer, Surigao del Norte. Ang suspect nasakpan sa akto nga namaligya og gituohang shabu sa usa ka undercover nga operatiba. Gikategorize siya isip usa ka street level individual. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka heat-sealed plastic sachet nga adunay suyod nga gidudahang shabu nga gibanabanang anaa sa 0.2 gramos nga adunay gibanabana nga kantidad nga 1,360. Usa ka libo nga bill nga gigamit isip usa ka buy-bust money. Usa ka duga nga sachet sa gidudahang shabu nga may gibanabanang 0.2 gramos ang timbang. Nagkantidad usab ini og 1,360. Ang suspect nagatubang na karon og kasong kalapasan sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Siya anaak na karon sa kustodiya sa Placer Municipal Police Station alang na sa tukmang disposisyon. 5 minutos nang nilabay sa alas 3 sa dugang detalye sa 1FM Top of the Hour News. Duha ka mga tao apil ang 5 anyos nga batang layaki patay sa dihang nabangga ang usa ka sports utility vehicle kon SUV sa entrada sa pasahero sa departure area sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 niadtong kun kagahapon nga adlaw. Sumaya pa ni Transportation Secretary Vince Dizon niingon nga ang 5 anyos nga batang babae anak sa usa ka overseas Filipino worker kon OFW nga mogawas na unta sa nasud. Matod ni Dizon nga tulo usab ka mga tao ang naangol og kasamtangang nagpaalim sa bayay Tambalanan. Matod pa niya nga ang Chief Executive Officer sa San Miguel Corporation kon SMC nga si Ramon Ang may pasalig nga abagahon ang tanang gasto sa pagpatambal o pagpalubong sa mga biktima. Ang SMC nanguyo sa usa ka consortium alang sa rehabilitation sa NAIA terminals. Ang driver usab sa SUV gipaubos na sa kustodiya sa kapulisan. Bago ang mga naglangkob nga mga balita diri na sa 1FM Top of the Hour News. O kini si Jen Ambid. Ang disgrasya gajud mga kawan dili gajud nato kalikayan. Busa sa panahon nga kita manglakaw, mugawas sa atong panimayay, dili gajud kalimtan ang magampo. No, dili nato mahibaw-an ang disgrasya sama sa nahitabo kagahapon didto sa NAIA Terminal 1. No, kinsay nagtuo nga ang katong usa ka 5 anyos nga babatang babayi usa dayto siya sa nadasmagan sa maong SUV. Ang disgrasya gajud dili gajud mahibayan. 7 minutos nang nilabangay sa alas 3 ug mara na pagpamina ug pagtan-aw no sa atong FB live sa atong mga naminaw ug nagtan-aw
Ingon man sab sa dial sa itong mga radyo sa 96.1, Marajaw na pagpaminaw. Ang 1FM na mahimutang sa 4th floor Yepco Building, Navarro Street, Surigao City, and a proud member of a KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Marajaw na hapon dakbayan sa Surigao. Kini si Jen Ambid hangtod ugma puhon sa samang oras sa mga istasyon na. This is your only one. Bye-bye guys!